Nagmalampuso ng lahihog na sa mga checkpoint gagilusan sa Kapolisan sa Dakbayan sa Mandaue. Walo ang nadakpan ug ang uban nakuhaan pa og drugas. Si Nico Sereno sa report. Ning nag-angat ang weekend, milusad og subsob nga checkpoint ang Mandaue City Police Station 1. Kagabi walo tanan ka mga kalalakin-an ang ilang nadakpan sa managlahing higayon. Ang uban nakamotor ug dunasay nagtaksi nga nasuta niadto higayuna nga dunay dala nga ilegal. Giingong kadudahan ang lihok sa uban maong girikisa sa kapulisan. Lahi kayo ang uban kanang nga may bantayan naman mo nga kuha na sa kay uban. Kuno may pangitsa ba? Ay may bantayan ay na abot ni mo dia sa area or lahi gud ilang kuha punta sa wa gibitay dabi ta wa gyud. Lain-laing gidakon sa mga pinaketeng gituhang shabu ang nakumpiskar. Gibanabanang mubalor tanan og 55,000 pesos. Usa sa nadakpan ang 40 anyos nga si Norman Laurente nga nakuhaan og 10 gramos sa drogas. Miangkon hinuon kini nga iyaha kining pangkonsumo uban ang mga higala. Dili kuno kini ipamaligya. Kinsa may kuya sa makauban nimo? Kauban ang pangagada ka ba? Pangagada. Anong gamit mo, sir? Lamig man. Nanong lamig man? Lamig yung ginadali. Kalapasan sa RA 9165 o Dangerous Drugs Act ang ipasaka batok sa mga arestado. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.